Pipila na ka mga Cagayanon ang mipasa na sa ilang kandidatura karong adlaw. Sayron ta detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Argel, mga kandidato sa pagka-mayor, bise-mayor o konsehal din sa Cagayan de Oro City ang mipatim-aw karong adlaw sa Comelec. Alas 9 pa lang sa buntag, miabot na sa buhatan sa Comelec Cagayan de Oro Field Office si Councilor Edna Dahino o mipasa siyang Certificate of Candidacy alang sa posisyon nga pagka-bise-mayor. Alas 9:35 sa buntag, nadawat sa Comelec ang iyang COC o siya ang labing unang kandidato nga naka-file sa iyang COC. This is indeed a big responsibility, and I need to really show the people that I can be given a responsibility para nga mag-alagad. Wala madugay, miabot sab ang Chief of Staff sa pamilyang Uy aron magpasa sa COC ni First District Congressman Rolando Uy ug Vice Mayor Joaquin Uy kinsa managan isip mayor ug First District Congressman sa syudad. Because of the COVID protocols, nagay resolution sa Comelec nga dili allowed ang group filing. So, only one and plus na allowed ang isa ka kandidato nga mo bitbit lang og duha ka tao. Gawas nila, mipakita sab silang intensyon sa pagdagan sa mga lokal nga posisyon ang mga independent candidates nga sila Vicente Flores nga taga Gusa nga mudagan isip mayor ug Domer Postreto taga Barangay 26 isip konsehal. Hatagan ako og gibugaton ang tanang urban poor sa Cagayan de Oro kay diin kini sila karon nawalaan sila og katungod. Kay ngano hangtod karon nag-apply kami sa City Hall aron matauran sila og suga og tubig. 5 na lang kabulan hangtod karon wala sila matauri. Latiguhon ako ang magtinunto sa bayan sa buhes sa katawhan diya sa konseho sa Cagayan de Oro. Latiguhon magdalagi ko literally kanang kawayan uway arnes. Kanang balhibog buhok, latiguhon. Gidugang sa Comelec nga abli gyapon ang ilang buhatan adlong Sabado ug Domingo alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Maghinay-hinay lagi mo ani dinhi kay natay 8 ka adlaw. Nya likaya nato nga magkagubota og kanang didto na mo sa 11th hour mag-file. Gisiguro usab sa kapulisan ang seguridad sa palibot sa Comelec. Dito sa entrance din, tinicheck na ng pulis natin na ipa-inform yung mga magpapile ng candidacy na limited lang yung papapasukin nila dito. At the same time, ano pa rin natin yung health protocol. Karong adlaw nahimong malinawon og hapsay ang unang adlaw sa filing of COC. Gani ang mga kandidato misubay sab sa mga pulisiya nga ginapatuman sa Comelec. Argel. Daghang salamat ug amping Cyril Chavez.